Genesis chapter 1 verse 1. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Verse 2. Ug ang yuta kawawaw gulay sulod, ug ang kangitngit diha sa ibabaw sa naong sa kahilagman. Ug ang espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Verse 3. Ang Dios miingon, mutungha ang kahayag, ug mitungha ang kahayag. Verse 4. Ug nakita sa Dios ang kahayag nga kini maayo, ug gilain sa Dios ang kahayag gikan sa kangitngit. Verse 5. Ug gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, ug ang kangitngit gihinganlan niya nga gabii, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon ang unang adlaw. Verse 6. Ug miingon ang Dios, mahimo ang usa ka hawan sa taliwala sa mga tubig, ug pagabahinon ini ang mga tubig gikan sa mga tubig. Verse 7. Ug gibuhat sa Dios ang hawan ug gilain ang mga tubig na diha sa ilawom sa hawan gikan sa mga tubig na diha sa ibabaw sa hawan, ug nahimo kini. Verse 8. Ug gihinganlan sa Dios ang hawan nga langit, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaduha. Verse 9. Umingon ang Dios, matingob ang mga tubig nga naa sa ilawom sa mga langit ngadto sa usa ka dapit, ug tumungha ang yuta nga mamala, ug nahimo kini. Verse 10. Ug ang mamala nga dapit gihinganlan sa Dios nga yuta, ug ang katilingban sa mga tubig iyang gihinganlan nga mga dagat, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Verse 11. Ang Dios miingon, muturok sa yuta ang mga tanom nga adunay binhi, ug mga kahoy nga nagapamunga nga ang liso anaa sa sulod sa bunga. Ang matag usa sumala sa ilang kaugalingong matang, nahitabo kini. Verse 12. Ang yuta naghatag og mga tanom nga adunay binhi sumala sa ilang matang, ug mga kahoy nga nagapamunga nga ang bunga adunay liso sa sulod niini, sumala sa ilang matang, nakita sa Dios nga kini maayo. Verse 13. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw kay katulo. Verse 14. Ug miingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabii, ug himuha sila nga alang sa mga ilhanan, ug alang sa mga panahon, ug alang sa mga adlaw ug sa mga katuigan. Verse 15. Ug himuha sila nga mga kahayag sa hawan sa langit aron sa paghatag ug kahayag sa ibabaw sa yuta, ug nahimo kini. Verse 16. Ug gibuhat sa Dios ang duruha ka dagkong mga kahayag, ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw, ug ang labing diyutay nga kahayag sa paghari sa gabii, ibuhat usab niya ang mga bituon. Verse 17. Ug gibuhat sila sa Dios sa hawan sa langit aron magaiwag sa ibabaw sa yuta. Verse 18. Ug aron sa paghari sa adlaw ug sa gabii, ug aron sa pagbulag sa kahayag gikan sa kangitngit, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Verse 19. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaupat. Verse 20. Miingon ang Dios, puna ang katubigan sa mga buhing binuhat, ug tuguti nga mulupad ang mga langgam ibabaw sa kayutaan diha sa hawang sa kawanangan. Verse 21. Gihimo sa Dios ang dagkong mga mananap sa dagat, lakip ang uban pang buhing binuhat sumala siyang matang, mga binuhat nga nagalihok ug naglukop sa katubigan, ug matag langgam nga adunay pako sumala sa ilang matang, nakita sa Dios nga kini maayo. Verse 22. Gipanalanginan sa Dios nga nagingon, pagmabungahon ug panaghan, ug punaan ninyo ang katubigan sa kadagatan, managhan ang mga langgam sa kalibutan. Verse 23.
Mao kini ang kagabion ug ang kabuntagon. Ang ikalima adlaw. Verse 24. Ang Dios miingon, mutungha sa yuta ang mga buhing binuhat. Sumala sa matagmatang niini. Mga binuhing mga mananap nga nagakamang ug mga mapintas nga mga mananap sa kalibutan. Sumala sa matagmatang niini. Nahitabo kini. Verse 25. Ibuhat sa Dios ang mapintas nga mga mananap sa kalibutan. Sumala sa ilang matang. Ang binuhing mga mananap sumala sa ilang matang. Ug ang tanang nagakamang ibabaw sa yuta sumala sa ilang matang niini. Nakita niya nga kini maayo. Verse 26. Ningon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong hulagway. Sunod ka nato. Magdumala sila sa mga isda sa dagat, sa mga langgam sa kawanangan, sa mga binuhing mga mananap sa tibuok kalibutan o sa matag mananap na nagakamang sa kalibutan. Verse 27. Ibuhat sa Dios ang tao sama siyang hulagway. Ibuhat niya siya sama siyang kaugalingong panagway. Ibuhat niya ang babae ug ang lalaki. Verse 28. Gipanalanginan sila sa Dios ug miingon kanila, pagmabungahon o pagpadaghan, una ang kalibutan ug lukupa kini. Pagdumala ngadto sa tanang isda sa dagat, ngadto sa mga kalanggaman sa kawanangan, ug ngadto sa tanang buhing mananap na nagalihok sa kalibutan. Verse 29. Miingon ang Dios, tanawa, gihatag ko kaninyo ang tanang tanom na nagahatag og binhi nga anaa sa tibuok kalibutan, o ang matag kahoy na nagapamunga ang adunay liso, mahimo ninyo kining pagkaon. Verse 30. Sa matag mapintas nga mananap sa kalibutan, sa matag langgam sa kalangitan, o sa tanang mananap na nagakamang sa kalibutan, o sa matag binuhat nga adunay gininhawas sa kinabuhi, gihatag ko ang lunhaw nga tanom aron makaon. Nahitabo kini. Verse 31. Nakita sa Dios ang tanang butang na iyang ibuhat. Tanawa, kini maayo kaayo. Mao kini ang kagabihion ug ang kabuntagon, ang ikaunom nga adlaw.